Ha? Kumusta naman ka? Ha? Ay may mong nanay? Ay may mong nanay? Dito sa Suroy, tulad ng nabikbik. Ang butol ka, mo na yung butol. Dali, tayo ko gidang bugas ko ha. Tayo katungo sa kasako inyo nga to. Nalambok naman ka. Nabok naman. Sige. So mo na ni si Mike, si Kwan. Si Ginard, no? Naulian na. Naulian na. So naulian na si Kuya Ginard, guys. So ato gitagaan og bugas. Para may na lang po na mahikay sila, no? Dre ah. Ikaw ra dire. Oh. Dito, dali, sir. Ya, diyan. Lagi na, gubaon na lagi mong bahay lagi. Sige lang, kira na, ay doon. Imong nanay? Ito lagi dito lang ka, yung bikbik, yung suroy. Agsuroy? Dadiri. Suroy ko, kaya nga napagod sa akong igagaw sa akong misis. So muna hapit ko diri nakatuod mag first time na ako nakangari gabi man to karon akong balik diri kumusta na ka? Akong giyad na ng bugas. Diri bugas. May lama kuan. Kaluyan ka sa Ginoo kay ikaw hindi kita hinabangan dai mo san. Okay. Nasuroy magkukuda na isa kuan. Gagaw sa akong misis ba sa ilang joan katong inyong gikuhaan og bugas aw na mga gikuhaan kung amo tong kumuadto sa ko silang Ginard kay kung pangumustahan og pangumustahon og kumusta na ba ya kumusta naman siya Amo na naman siya sir maka na ba naulian na naulian na ay pasalamat Ginard pangalit tambal sa Sara da sa sentro no na kay tambal niya kada buwa kada adlaw binuwa ng hinatag. Ako sa Panginoon niya kay gamay naman lang yung tambal. Mo din ni ang vlogger sa inyo. Pero mo tanaw sir sa inyo ko. Ay salamat kayo. Si Esther no. Tambo ko si Esther. Wala lagi pero kuan si Ate Esther. Arnold. Ang may magtanaw oy. Ang tambo. Para sa balay napay pagkaon. Ayo sa para sa nung kayo handong kay inangan mo ha. Pasalamat ka na vlogger ngayon tabang sa inyo sa inyong palisod kay kamo wala man mga trabaho. May gani kay naluoy na vlogger si Sir Arnold. Di ba? Pasalamat ko. Dakong pasalamat sir. Pasalamat. Salamat. Pasalamat jud ka kay naay vlogger nga hingkon sa inyo ha. Kay ingon lagi si Sir. Taw ko si Sir Arnold, ma. Kung mauwaw ko magsitawag, hindi nakatawag na biya. Kagami niya 500. Ipalit niya yung tambal. Makanang sa sudan. Kung mauwaw ko dyan, kay tawag dito. Kay, kung ikaw po manirbaho, di nakadawaton kay senior na ka. Ang imong tuhod. Kanya ko mga arthritis, di ko kagwanta, ano yung magbarog. Niya palikod siya, mura po dinawaton. Di ko dawaton. Wapa man say, kuang yun. Pero, mula gini akong kwan sa inyo ano, kung unsay ko ang distress dispensary, mupatambal ka. Ha? Ayun, si Sir Ken, na pangari Gina, kaya atong balhin